Giyang pamanda ini begidak na mautu so kasya pag-usul na Rasul Sallam na patut sa giyang masatan ni manto apaman na ditanong di ma-discuss kapaman na giyang ito kata nga mga murid ng utang sa maqasid as-syariah na aya pinaka number 1 sa giyang utang maqasid as-syariah giyang ta'ad-daruratil khams na giyang utang hifd ad-din. So sunnah igra mi ali so sunnah wal Quran as-sunnah wal Quran na aya mapipikir ko sunnah nagyang ta sunnah Rasulullah aya sunnah Rasulullah nagyang ta aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu wa sifatuhu al-khalqiyyah wal khuluqiyyah. Paman aya pun sa sunnah Rasulullah nagyang ta sa mga katuruyan, mga galebekian, mga dedebetan yan, mga ulah-ulan yan. Tagusumian bulaw la apa man nakya masaan yan ada niyan sapar so mga sifat yan lagi dito sa sunnah Rasulullah. Ingira pa nami ali so sunnah adon na mapatso Quran na makaprarat so Quran na gusto sunnah. Ay man na ingira mi ali so sunnah na adi pa man adon mi tunduk so Quran na ed na mapipikir na so Islam ay na mapipikir na so Quran na gusto sunnah. Para kasabutan yun na paman na api ang iyang na sunnah Rasulullah na thani masdar at tasrif al-Islam gina di ikadua kebuunan hukuman si kuagamatan okay na kung takabubalin na ikadua na nabaema na niyan na basusunan na mababa di so Quran si ko kapwirong sa nilibah hukuman kada ang bidar sa tawa pa kang bidar niyan so sunnah so Quran na piyakang bukagin so Quran. Andin di kapakang bida mo ngatika pa man mas makyo paki kasiyanan miya kuan miya sa sunnah di. So kapan o dalil sa sunnah na lagi ded ng bida ni nabuso Quran. Kita mo ta sumya dito hadith paman na hadith ya ini kuan Muadz bin Jabal o kaya paman kaya pakasungon Rasulullah sa Yaman. Nana ayat kaya balito dhaif na sabab sa giyang muto kaya paka muto siga giyang ta hadith yang ta paman ti Rasulullah abi ma tahkum natingin na bi kitabillah natingin na thumma madha qala thumma bi sunnati rasulillah na dhaima aya kaya dhaif ang ta hadis na giyang muta kaya paka tenggisaan niya kaya paka teginisaan niya ko Quran na gusto sunnah ka aya paman na mabtur o sahabi natingin na al-Quran wa sunnah dinian mabakap bida sa Quran na gusto sunnah paman na o pakang bida nga si ko kabeger ang dalil pakang bida nga sa Quran na gusto sunnah na miya pakang bukag ka sa Quran kapaman na miya kadagdag so ayat apaman na langon no minitagil mo Rasulullah miya tiruyan galbekian nagitu Islam wa ma atakumur rasulu fakhudhu sajam minitaling mo Rasulullah nakuan niyo wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhaddad nabakaban su Rasulullah inun tanakul langun nutu wahya pun si Allah basta makapantak si agama na wahyi ay po kabida no hadith aguso Quran na kaso Quran na paman na ibadah sukap simba paman na ka kapembetiaon kenapa lagi do hadith ay mana niya nasi ko kakuirong sa dalil na di dengkap pakai betika makaptegi ni sa mabeger sa Quran na mabeger ada paman na ikadua so kuan sunnah di apa gi mo ta sunnah paman na min akhbaril ahad paman na ayam yang istorya na sakato ko mga sahabat na amay kakurek so sanadian na ded ng bidaan yan aguso Quran kedusa kasamala dusa may kagumiro ka ang bidaan kaya nga sunnanan na Quranan kasukatul Rasulullah amay kasah na gitu jo katul Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha gitu paman na giya paman na sunnah na umaalaw ya pagin sa Quran na as-sunnah na yuradu biha aqwali Rasul wa taqariruhu o paman wa ibu maalaw na sunnah na ed na mapipikiro na sa agama ako na man na at-tamasuk bis sunnah so kakapti si ko sunnah na gitu jo kakapti si ko agama na gugitu Quran na gugitu so okay to Rasulullah sallallahu gini masa taniman to nagin cuma sa ami ali Rasulullah apakah lu na tanto so grupo alang dede pakadagal so grupo ang magi ngaran sa
Islam. Pamana madaglatang to sa mga hadith pamana mi aluisa. Isa naging ta paman naging pamuksen organ na paman api bumi pamuksen kan naging mga ayat ang mga hadith na paman na sakto to paman na mapluto iyo ko paman na kasipan niyo diniyo ka kada si sunnah Rasulullah sallallahu madaglam ya alayhi Rasulullah sagin kaya muri-puri yang masa na pendekal si iso paman na grupo adlangon di mananawag sa ka-Islami. Ugay naging ta grupo na aya mga grupo na aya buo makaatulunan mi alayhi Rasulullah na isa. Na saka Muslim na pamimiliin ka so agumangga. So katulad kay Abdullah bin Mubarak paman na mata naging ilmo nagito so agama niyo na pamimiliin niyo andan niyo buo so agama niyo. Kapaman na anak katiro lang tatigyan قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا الذين يعني ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. Bahwa orang itu tiwul lah pembagi sturi asumyang lulugi suku kaya pagamaliran kaya pagagamberan kaya simberan. Nasiran untuk sumanga tawa paman na miyang kakuri sulalaniran aaya katawiran na makasusugot siran. Na paman na so kagetu na tanong si sunnah Rasulullah. Na diga pakagirawi paman na kaya bergena ko. Diga pakagirawi dia ke paman na mapakapasenggayat. Kanto na inarli Rasulullah, taraktukum alal mahajjatil bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Paman na ini paman na ginatanguskan wa tigu Rasulullah si kulala na tanto wa marayag miya karaya-raya tanto dikon madadag. Ayah karaya gian na paman na melagi duka gagaw yang suka doon na melagi sa karaya. Kaya makna niyan na paman na di kan pakagiraw. Dia nakikatong susunod Rasulullah. Dia nakatong sa agama. Di nga nang kida uwas alungan na mori. Kapaman na pihak karaya gergetan Rasulullah. Na pihak karaya gergetan Rasulullah. Anta ito ang mga paman na kung makapansi ko. Sunan yan. O madadag ka na pitibo ka pisil ka sa agama. Kiti paman na sangya masa taniman to na paman na sundikan isla sagyeng nga paman na sunna na paman na pato. Na langu-langu na ibu tigu Rasulullah kene deg sagyeng talalan na paman na ginatanguskan ulo na sa tawa piti bubayan na paman na mitri deder. Paman na ada pernah paman na mi alo yakuan hadis saya kira hadis akhirnya pernah Ibn Mas'ud matatigil na paman na mi kay sa alungan na khatta Rasulullah khattan mustaqiman faqala hadha sabilullah thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi faqala hadhihi subul ala kulli sabili minha syaitanun yad'u ilayh. Ay makna gyang mutuwa hadits Rasulullah apa yang istri yaki ini paman na Ibn Mas'ud na miyakay sa tigin na muuntod kami gusto Rasulullah na gumiuris Rasulullah sa lalan matitu guris matitu na tigil na ginan ilalan o Allah ginan ilalan na kitu si Allah orian na tigil na gumiuris si kawanan niya sa madakla guris na gusi ko diwong niya sa madakla guris lagi to ka guris sa belangbo na gumiuris ka sa kwan istri orian niya na gumiuris ka sa kawanan diwong sa madakal na tigil Rasulullah hadhihi subul ginan na tigil na mga lalan ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilayh. Umani sati man sagyeng nanalan na adna syaitanun a pendedengan niya narungan yang pakasunga. Na pindah pa eman niya na mamiligutan. Anak katuroy paman na Ibn Taymiyah ang tatigin na paman na o kabaya ka katukon ka so paman na man huwa sahibul haq atay makakapat sa benar. Kaya paman ang yakadakliman to grupo na ayat tigin na ilenyo katuroy ni Ibn Taymiyah ay natatajihu siham ahlul bidah. Paman na tigin na paman na miyakadakal jo grupo na ilayang ka o paman na anda makaantap sa mga pana o mga ahlul bidah. Antay diran di paman na nakatero. Antay diran di tiru tindu nakatero. Na sa tigin sa diran di tindu na gitu sahibul haq. Gitu ahlus sunnah wal jamaah. Sa pamandan itinduan sa mga rarat abasa di papamana panamaran sa itinduan na gitu tingin di pamana kailan nakaroon matatag usog na. Kung ay mana niyan
na paman na di tanu kededeg ka maka kelaro tanu so agama tanu na maka kelaro tanu le tanu so agama tanu na maka kelaro tanu so pamana sunnah rasulullah na maka kelaro so Quran aya bu ka dedeg ka na mikir dedeg ka lanang ta katurolan wallahi ma tawalla dedeg na min nati rasul lagi unta tao wa may yusaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi nar jahannam wa sa'at masira. Manang takdir Allah na satawa sopak niyan su Rasulullah. Satawa pamana surang niyan su itu Rasulullah. Ay mananya na surang yan na piti bubay na mitri dedag na nuwallihi ma tawalla na dedag na midnati wallah sa lagi dukia teri dedag yan. Pamana pakawatan na miskan yan si kusunna. Yuti pamana sumang ahlul bid'ah na udisiran ilahami wallah na uman kakiran terus sunnah na basiran makawatan aya katuru mga ulama na aya marag na makatubot ng tasahibul bid'ah ano sabab na iso na sa baging ayat asatawa supak niya susunnaw Rasulullah teridedag na tunay ti wallah nuwallihi ma tawalla na pakatalikod na miskan yan sa lagi do kaya talikod yan aya manan yan na dedag na mid sa lagi do kaya teridedag yan na yan manan yan wala lang na di makapaman na di makaptubat kapaman o mamtubat na tigo setan na paman na kelabis ka kagisun na ako ang tahabas ako paman na kataon na susunod Rasulullah mi alif no Rasulullah agi yung paman na pagkataling matigil sa taati sanawatun khadda'at yukaddabu fiha sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib ويظهر فيه الرويبضة قيل وما الرويبضة قيل رجل أو إنسان تافه يتكلم في الأمور العامة Kaya man na sumasagadan. Pagkataling mati Rasulullah sumanga ragun, mga masa apa man na pagkaakal, pagkaikmat, naging masa taniman to. Apa man na pagkaikmat sotaw, nabasi ibu pa man na nigusiyo niya nga si pagkaikmat sotaw si ko agaman yan. Pagkataling mati Rasulullah sumanga raguna mangyung ta mga raguna ya sifat yan na kededekon keakal kaon keikmat kaon agiti nagyung ta mga masa na pakapmbukeg nun supamana patiis na ayang bulwi na patiis na subukeg na ngemawro ati Rasulullah wayadharu fi ruwaybida nang ngemawro ati Rasulullah gyung ta mga tao ini betul kira nu Rasulullah na ruwaybida na sa mga sahabat na di na kataw ni mapipikir Rasulullah sa kiyong taroy bida. Tira na wamar roy bida ya Rasulullah. Antag yang na roy bida dengan itiron. Na tina insanun tafihun yatakallamu fil umuril amma. Manusia tigil na daaban yang kipantag si ko kapag ilmu. Daaban yan paman na darajat si ko ilmu. Daaban yan sabut si ko agama. Okay na ayad indiskas si ko agama. Gina ni paman na mangarag na paman na kisugot tertanong. Kami kadang limanto so panidiskas, miya kadang limanto so pangungukum. Na miya didek sumadag lataw. Paman na ayaman na paman na miya tiru Rasulullah na al ulama warasat al anbiya. Sumanga ulama na ayasam di umanga nabi. Kenapa epituri na sumanga sabutian isam di umanga nabi. Uba kanu madedeg. Na aya katuri bentemian na ilene sa Quran kada biyan tu wallah inunta na so al ilmu ahlul ilm aya pimbo bantu-bantu wala sa Quran na so mga ulama agu so mga ilmu na inunta bantu wallah na kay sisigira so pamana sindo apa mana pakalidas kumandag lataw na giyan ni pamana makapanagilatan iman to kaiman to na paman na tanto apa man na miya kadakal sa discuss. At na pamanagira ko sa ginga kaya pakasulda pandemic na inukelo yang naka-exam mulai sa giyong taroy bida. Ginga kaya pakasulda pandemic na napaman na kaya upakatang kung mga ulama sa dunia ay iterg pasenso salatul jum'a wal jama'a. Mga ulama kaya upakatan na ginasuti Rasulullah asam yung mga nabi. Nagugi ng sopi mo bantu-bantu wala sa Quran. Na kaya upakatang kiran ay iterg pasen so salatul jum'a wa salatul jamaah sa mga masjid. Na inugalo yak nun ay kapara paman antan no magda akal budak kap keda kasi ko agamang. Na nasumra na pilis kasi ran sige na miya kapertan wagi kay no ipagi kilo sa mga masjid ay. Na bari ko na mangulo sa mga sahabat Rasulullah. Na miya ngulo.
So Umar ko kaya sugat apanya kita sang. Na kena matag kilo si sumasgid ka piya ka awayan sumadak lataw sa dermeng na piya ka para kyan siran. Kenapa nung sila di makan jemakan bela-bela kenu ting saging na mga palaw. Ginatan sa mga masjid. Nasubro to sa kaya klosero. Kaayad na kilo sa nasuingin. Na minirak sun masjid, na minirak sun langwano. Na hindi sumbil sumadak lataw man isa na di manambil si ko kakad na niya dadarpa. Nanti mimulo daro. Na so ikadua khalifah so Umar ibn Al-Khattab. Na ayah kadang mga sahabat sa Sam na sobra 20,000 sahabat. Na upang makaribat so Umar nang giro sa mga sahabat pa man Amirul Mukminin na nung pagi kalau sa masjid. Nanti minis ka sa giro dagay kalau sa masjid na sumadak lataw. So maranaw ada asal buti sa agama. Miadatan wa kay sa agama. Ame ka baklo sa masjid. Ilan ni mo na to? Antay sumiyan ka ko kay upakatang mga ulama ng mga tao ada amala sa butiran sa agama. Ay man na da di nga katon na magagama ka na makaliliw kasi ko sunod Rasulullah. Ino na pagalwe ka para mapuy mikiran niwa pambanda ay tama nakakadedeg ka. Kay madala din nga katawan. Kakadedegin. Tapi pen mga ulama Medo pa naging ko nga mi opin sa uwan. Lang na inged sa dunia sa kung pa kay sumbing tanong si mga masjid nakapamagawa tabon distance. Na nasa menda sosiro sa Pilipinas na sa ni pagambagan ni rong kay pagambagan ni paman na maplero nagyakuan. Gundin mos. Na anamian uladun. Na sumian uladun na malagid so paman na bagi sa gusto may atake tira na miya binasa sa kuan. Sambing ang tunay niya bisumbing ang magawa tawata. Na minig sirat ng tuwa diritso. Miya kada pa ng mga murid. Na minig sirat. Ang tunay ako man ay siya kaging ang laging isambing. Nanti na ilan man ay ini begirektan Allah apa man na okit siku kasimba. Abu Rasulullah ng kontatibullah fattaqullaha mastata'tum. Nagyong hadith apa man na ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ay man ang takatiru Allah nakalak ni Allah simba ni Allah ko diyang ka kagaganiyo. Lagi dito mong tamaan ang hadith Rasulullah apa man sadati Rasulullah sa ini sugu karkano na so diyang ka kagaganiyo na inyong galbaka. Ay man na ini sugu Rasulullah so kambara juma na sa kagagaon. Na ay minis mbagang sa kung minis na tiyak na upagyug so gobyerno upagyug so bitikan apa man na sumbayang tanong sa masjid apa makakakawatan na mas tumuan na disuka ka kanong sa masjid. Kagina ni dia nga magagatan. Na gusto gobyerno nang naberan ay pagirna na so simba ka ay penamararan na dilumang ka pagyong tuwa panyakit. Kenapa ay na Pilipinas na so simba na. Kenapa gibo Pilipinas kagid na mga Indo Muslim, giya Saudi, giya Egypt na ginanip sa Iran. Nanakaw to. Kaya ba na mau masuk ka suming nga distance, napidis kasi manumadar lataw. Siyang kairam masuk, kaya bakat ng mga ulama. At ang mga lidadeg, saka utara sa mga ulama. Saka amin discuss. Paman na antay-lidadeg. Nga na mga ulama sa Egypt ako sa Saudi, kontakas kay river. Ay lagi dagay na, sukang balay. O ba nga suldi, so paman na mataong balay, saka di mato, tigagigigid yung amyaw, tigar ka ang tawalay nga. Na inom lagi biyad to Allah kapamana siran sa mga tao ang makakapat siya ko benar. Kapamana tunay katuloy mong tayo niya alaikum bigharsil ulama fa innahum la yataharrakuna illa bi'ilm wa la yatawaqqafuna illa bi basira. Ayang uta kaya tiruro ibn Taymiyyah na gira paman na miya kadar so fitna. Gira tigin na miya so paman na lumiyang kap so fitna na antay pagapasan yung madaglataw na saron matatago sa mga ulama. Basta makala so fitna na ukabe kadiga madadal na ayam bebenugang nga na so lalat o mga ulama kamata na digad madadal. Gupong nga sumilay na si kami berjang dagyuri sa Rasulullah paman na polo anaguris at tingin na lang sa itan ako. Nagiti paman na isa na nasambol kukapagali o mga tao si usun na agirang katawan. Nana alhamdulillah ka mati nagia miyaw na paman na tumyak ibig sa giyon da distance nagia Masjidil Aqsa. Na miya katuluguman nga dua haram.
Apa man natirutan waribet sumang ulama na sagtanwi korek na gina ni paman na isa akap kedatan si sunnah. Kaya paman na ayat di indiskas si agama na so tao ada banyanan ko. Paman na piro so mga tao ada ko. Tumiograg na paman na kung mga ulama sa tingin na ito tari mamimiyaso energy kaya paman na sumbing tanong na distance. Natiyak na nga nan ba sumana retiyak so sambayan na igiraad na odor na apes wajib na kiba kapag may bagak. Paman na ayat lagi din paman na di ka pakagagatumin na wajib bag yung takatidig ka. Di ba na wajib so katidig? Law di ka pakagagan na piya kayar ka wagama amuntod ka. Nagito na wajib. Na sokiad no odor na miya pakayar ka amuntod ka. Ay manan na apya wajib bagal bag sa usang bayang na amay kaad na sandul nagba kaya ibagag. Nagyan ka na paman na istifaf. Tasweti sufof na aya mabagar sa nakaul na matagan ng sunat. Kau pa makawajib nandiyan di ka bubuo pa man na saf na batal may batal sokon sambayang na ba na mitiro na ano di ka bubuo na langon kan mabibigo na langon da ba sambayang da baro mitiro lama nagito ay mabagra kaul sa gina na paman na tasweto sufo at tara sa fisufo na sunatanan nati o minibagag susunat na ebnari di kibagag minibagag so wajib na di kibagag sunat. Gina ni paman na sabut tanu so agama tanu na si tanu ku ako mga ulama kagito di tanu kakadal. Oba tanu ba paman na pamakin dengan mga diskus nga mga kilidawale, mga kakuan. Kaded na paman na gina so mga roy bida. Tabi ako paman na babsuro. Ad na mga ulama tanu diri juga nuro na paman na tawag ka nuro. Kuan. Wi kadua na katukon nga pinakya kaya upakatang mga ulama sa dunia nanto na pinari paman na anak kidawa nga sama hadapan Allah. Ayat na siupak ka na subiyan tugu Allah ang mga tao. Ayat na siupak ka na sutigura Rasulullah siran sa mga sami mga nabi. Antawa ka pa man na sumiupak. Na pa man naging titigur Rasulullah amiyang karaya-rayag susunat apa mo na inibaga kakakano na ayaw po kaya kedadagun na sa tibuba niya na miyadada. Kapaman na miyali Rasulullah aape kaya pakalaufit na sa gingay dunia na la tazalu ta'ifa adna paman na sagurumpong kung mga ulama paman na di pagkipadung Allah taman sa bagit na dito pagkipadung Allah apay kapan na marino mga ridue na adna sagurumpong paman na pakakakapatun Allah sa benar na sikiran matatag susindo na siran sa mga ulama ahlus sunnah wa al jamaah kailangan na di mo magulama paman na ahlus sunnah wal jamaah na baka nung paman na maikamat sa agama niyo. Kapaman na iman to na di ka pakagira kung takabasa kung di ka pakagira miya dedaga ko ka iman to na susunod Rasulullah na apian dengan pelakata kitab na apian dengan sibu sa papaman na Facebook na ketuon ka. Sa internet na paman na ketuon ka sa mubadug na kasi ko hukuman sa agama nga. Ay mana niya na tanto apia ka regrutan wala sa agama niya. Gina ni paman na saging nga masatanong na makapagigtir tanong ka paman na so kariridu iman to kusum na gini iman to aman a problema mga Muslim na ayak na ba niyo pipigirebe mala paman na nga good na mga ridu sa nga mga sa Middle East na bini pantag sa paman na kapagingit ka pantag isi kapridu si ko ahlus sunnah uilay tanong sa paman na tanto biyunu sumadaglatao si sa Surya na aya biyunu inged na sundedak lun sa ahlus sunnah aya paman na tiago sa mga agiran na sundudun sa mga ulama o mga tao o mga ahlus sunnah ila nga mabusa Iraq so paman na tanto ang madaglam yatayron na sinilabag ko paman nandudun sa mga ulama na mga ahl as-sunnah aya hadap na bunuon sa ahl as-sunnah bakad sa sunnah Rasulullah sallallahu kaya paman na siya gini Ibn Taymiyyah na bialawin yan ay tingin na paman na langon na tingin na firqa dalla langon na tingin na grupo paman na dadal na tattahidu sulaman min asy-syiah paman na langon na grupo dadal na piyak na basyiah na aya babaluin nira na paman na randa iran na susyiah dito tingin ni paman na pilay ni paman na umakatawad na makatindig dawla syiah at na makatindiga inged paman na sumusuporta ko siya nang gumawa lang na grupo dedag
Kasa sekreto na puupa sira na siya. Kaya bo hadap ko siya naan na pamanap kerubak su ahlus sunnah. Na iman to na marurubak su ahlus sunnah. Akon. O mauteng su siya ibarat na lagi daeran na mauteng eran na malukman pagad ka su ahlus sunnah. Lagi di paman na masatan iman to. Na iman to nato na di pamlanon. Kenapa ayabu di pamlanon na su paman akidah nga kamis mi iman to na aya di pamlanon na gid nga na dua haram. Giya na dua haram. Benda dia sumata orang sa Arabik na giya ngo to masru tadwil al haramain. Ay man ang tadwil al haramain nang beli na Makkah ug Madinah. Apa man aya ko mo kontrolo na United Nation. Pugasan sa Saudi Arabia na aya pa ka kontrolo na United Nation. Ino pa man aya pa kay na inwa giya Saudi na miya kalalay panabang. O pa mga batan na pamananay no gisintak nunay. O berti ka sa Quran na ito berti ka na sa Saudi. O pag hindi ka sa ulama na ayam minggus turun na Saudi. Mga panabang pamana temo-temo so panabang mga ingda Muslim na di sila gisabay sa one half ko panabang Saudi. Na ino pamana sumadag lataw na di na disinta pa na Saudi. Natataban nga si wakidan niyo. Tatabangan nga si wakidan niyo. Kada isa ulama sa Surya na medeng kapten yang dua kitab na marnga natigin na paman ay bumida niya na dama pira lagun na kini suratan ro nagyong ta protokolat liyahud li isqat al Saud na admang protokolat Shia al Imamiyah al isqat al Saud kaya man na niya idumbulan to program aya paman na gubuan na nga na gobyerno sa Saudi. Kaya mo iman to paman na neno matero orang kanoy na aya mo iman to ang gobyerno apakalalangkap niran ay akidiran ahlus sunnah na gibo Saudi. Madakal jo ing the Muslim. Ulo ajo ing the Muslim ugit naknabi ang pakalalangkap ay baso akid ahlus sunnah bayran ay kakapti. Kaupin siran. Sabi sa akidu man isa na paman na kapasabasangan. Gibo Saudi aya katero naging na ng mga dato na may ka ay kapsuldan na sulupa ginga na dua haram. Naguya kapsuldan na akidah tano na adda mo biddam la musawama fi hadain al-amrayn paman naging na dua giyang na naso akidah taguso giyang na dua haram ay mana niyan nagiyang tadi ka pamlanoy sa giya dua haram na kabubuan ahlus sunnah kaya makakapton na salagaw na aya buo paman na kanggulolanan na ubatet materutan na miya pulang sira sa Saudi nasusko na riyan maranaw paman na giya nga mga Kristiyan na tanto iran na susla na Roma paman na gina na riba-riba agama sa kaamrano na ded na may takabuo paman na matatago ko puso ka so pagatag isa giya nga na dua haram de may takabuo matatago ko puso ka paman na panindig kasi ko agama nga kapamaka so ituro so dal pa agama na giya nga na dua haram kasi sa Kaaba apagada pantano na sa Madinah nandun sa kubo Rasulullah nandun sa mga sahaba Rasulullah na ayaw pagintaw sa nagina sa mga apo mga sahaba agiyan na nandun sa Saudi nagina sa mga Umayyon mga apo mga aguan pagsabang sa Uthman bin Affan siran sebitan siran pa masasiya paman na pagayong sa kamaranaw, makayong sa kamaranaw, paman na pamalanuan na madaanan. Na naaya nutusan na siya. Aya kilay ka sa nang tadira di pamalian na lengudiran, yung uta bunag-uniran na uluiran sa marsik. Na aya kailangan ng Muslim, nakatawan kay iman to ang tayo tapilaka. Ino paman nag-isaw din na piyan, miya kayo ito karibatan na miya kalala. Kaya pa nakadaglan nung naging na ino magturuak na nakapamrat. Barat na adna diskuan sa Europe na adna miya kasuldo na susurban na inipanulan na tinasiyan na sa dua haram. Pana naman na mararinig mo tingang gingan na nagwan na giya Saudi na apya bupikir na ka tapi gin nga madrasat mo alafan antay bawid si andi siran miya katundot sa ilmu na so mga guri na andiran miya kwa sa ilmu Iran siya sa Saudi nabuto di pa man nagkasan na pa man na panalaman tanong si Allah apa mana biya siap su akidah nga miya pamana da ka madadag kapamana kagi pamana sokya pamana kaya siapa Saudi su akidah ahlus sunnah jamaah da katon ka ing da karibatan yan uy giya Saudi na adna mga maasyaw adna mga karibatan ugay na pakatimbang nga
Inuak na pumagusaya kay iman to na aya inged da tumitin ku ahlus sunnah usiba tanong sa ahlus sunnah na aya ilen tanong na mga ulama sa Saudi. Ilen tanong ato na kasalanan ay tugod ka sa Saudi. Natimbang na kung so inged da pa man napipiliin na ka. Kauy sa kakilo sa Saudi na sanggi buga kilo sa nga pipiliin ka inged. So masumarata. So kasi na ibarat nanan na pagka sa Saudi win na. So inged da pipili ka ay sumbi ka sa Saudi na pa man ilen ato na ka makaribatan no. Langon ta man nasuro nga nga pa man nagi Saudi na epin na kamay to so percentage ko pa man langon ng marata pagilen ka. Na ino to pa magyong to pa man nasanad na tanto ko ni ginaw to pa man na pisinta nila nga na siya kaya na Malik Salman na makalalangaganan sa Quran. Si King Salman na makalalangaganan sa Quran. Nga na waliullah diyan si Muhammad ibn Salman na miyaka pasad sa kuliah Syariah sa Jamiat Imam. Na disira nindera ta na budul. Adin pa na miyabati ang ating nga nanambata na tilakan. Nagita kayong tatilakan na simbang nudya dito. Kaumbuti sa Quran sa kitong sa oras na ikabuti na Quran na punsa Saudi. Ukul sa Korman na punsa Saudi. Upnay haji na ay kay pakapnay hajian na paman na pilbulbuno na Saudi. Wad na watay na di mga di na Saudi. Paman na di tanong katawan na maakada tanong si kusunna. Apa yang na dua haram na kepukasar ketanu di tanu pagiktir na ayah kaya patut terketanu na matong tanu so pamana antai titu tampilan tanu antai titu pamana ayah tang dengan nagian kana na dua haram na ada basan paka pendentu Allah samati inun tanaso keubainan sa mga oripnya na nagian nga Saudi na paman na sama na yan miyakan labid magatus ragun nagian nga paman na muriron kami atalo na nga marhala kaya pakantutulir nagian nga muriron na miyakan labid magatus ragun na pamakasiran na dikiran mapapatot na pakawa siran ng Allah naguita doon na tulay pamakabangan pagili na antay ino tanong pagkabati sa sunnah mga kita ba mga sunnah antay pituboon antay sugay kung mga ulama pa man na aya akidiran na sunnah antay sumusuporta kiran antay diimbulay sa mga jamia sira kita sa Pilipinas na namian yung ambasador yan yung man muta ambasador sa Saudi kaya baka pamagutudan min na 23 milyon na dolar miya pasagi dun sa budget ay mana niyan na ay mo alam ba nagiyati pangulalan nun ipmalay sa mga building nga pa man na jamia ali ahli sunnah wal jamaa sa Manila nakaida ka sa ganun na makatinuguto na sira di penggusto ko pa man alang gusto ron. Kan lagi dagi kung matatago sa Indonesia Farah Jamiat Imam. Ako. Ay mana niyan na paman na klabang na inuang ditiro ka pinipina ko sa Saudi ka beda kasalanan di adna kasalanan. Ugid na so paman na kadipina nga sa nga dua haram katong biling ako mga ulama sa Saudi na gito isaw to siap si kusun lagi nga dito di pamagusay. Kada iman tua inged da paman na sumisip kusun Rasulullah abal lagi de pendagiang na mga ulama sa isa Saudi na paman na malutang na paman na mamimikiran kauman gawin na pagada penaga Makkah. Na may kadiga disintaan sudah tuon. Na lagi nga disintaan so paman na inged. Kapaman na miali Rasul lagi yung sa Madinah ng utatigian Al-Madinah tu haramun ma baina labataiha. Paman na so tigan naging Madinah na piyaka paman na saslaanan na nadar pasang na pagultan na duo palaw. Na sumya ka sa Madinah nakataon nila naging to darba. Man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nas ajmain. Sa tawang gulaw-law sa marata isaw na suporta niya so diing gulaw sa marata. Na ayaw bagi niya na sumurka wallah na murka mga malaikat na murka mga manusia ayaw mana niya nga dua haram na sisyap na wallah na umapad ka kung mga to berubag sa marata katuro si sagya na dua haram na piyakawan wano disi ka mabadsagi yung ta sumurka wallah na isir ka matatag ako paman na ando suka paman sa paman na malar kanun niar gaging ya teru na dilaw sa ugay na paman ayaw wajib berkana mas malar kayar ke Makkah gi Madinah jiging ya paman ini uwan na paman na ipanin ka paman na patot so paman na makatuo suru naging na dua haram kagina ni paman na kapital o ahlus sunnah wal jamaah uway paman na giya nga dua haram na kesalak adikan datu ang mga lalong dikan datu ang salak ko yakidugin na disiram pakapagtin wallah kakyan datu ang mga khawarij pianong beli rasu ahlus sunnah sinsa haram
Na miya ka 20 ra una indudut iran. Ugin na piya ka wasiran wallah na gira pagawasiran wallah na disiram ke paman na ke uram-uraman. Tawon. Lagi di paman na isa siap tanu si ahlus sunnah na ayat terdegentan na so paman na okay tagiyan kana ng mga ulama sisa mamlaka kasiran ni mga ulama ako makapatsiko akidat ahli sunnah jamaah. Berarti tanu so paman naging mga ayat mga hadis apa man na makanguguna na usaki papaligot paman na kapipiligro o kindiray nun kasi ko sunna paman na kasi pa kasi ko sunna Rasulullah aya ginga pa na ayat yung tami ali tanukag yung tatigyan wa may yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi nar jahannam wa sa'at masira. Ay mana yung ayat na satawa surang niya surah Rasulullah supak niya sa Rasulullah naguukitan niya so sala ko kita mga mukmin nagito sa mga sahabo Rasulullah na mata na tigo Rasulullah pagkatalikod na mis kanya tigo Allah sa lagi dukya talikudin ay manin nandedag na mis sa lagi dukya taridagyan na si salungan na mo rin na eder pa nagyong tanar jahannam. Isang nakatulong ang mga tigyan falyahdari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Panangila ti Allah sa mapasa nga kapanangila antay pa kapanangilan wallah alladhina yukhalifuna an amri pamana sutawa supak niran surah Rasulullah an tusibahum fitnah sa basiran pamana bakiran mitan agyong ta fitnah aw yusibahum adabun alim udina mitan nakiran so pamana kasiksa sa alungan na mawriya pamana tanto malipedes na siya kina Imam Ahmad na tigyan antadri mal fitnah pamana tiap sira kata Imam Ahmad Ibn Hanbal anto na tigin ni mapipikir Allah sa giyan na hikmah fitnah na ayatin na mapipikir sa giyan na fitnah na makataling umarkati sunnah min sunnah Rasulullah wa tarfuduha pamana pagkataling umarkati katiruwa Rasulullah so sunnah Rasulullah na sengkaan ka na iman to na pira-pira iman to ita opsyon na si sunnah ay mo ibsyon ka yan nakagibaw man na makasusupak ko ukitian makasusupak ko madhabian makasusupak ko grupo niyan napaniap ka kanto ni pamanap turun kasi sa pamanah hadapan wallah pakagiraw kay giya niya pamanay nukitan na giso madhabagan ino pamanah ay bagang-bagan ay pagisir kasalo ka na mori naantay Tuhan ka naantay aganto na agam mga naantay nabi nga nangiro ka nabiyak na sa Muhammad at tigil na pamanah nabi nga naantay nunutan ka at tiga sa grupo ka nakanabangan nabi sa Muhammad ka ay mabubuloy ang nabi nga na sa grupo nga ay mabubuloy ang nabi nga na sa madhab ka kapaman na so pata imam na api ang misusupa kasiran o gaid na maupakatsiran sa amay kasak sa hadithu Rasulullah na labad niyo tiran yung katiru amin so Imam Abu Hanifa so Imam Malik so Shafi so Ahmad na langon-langon siran na miyaw pakatsiran sa pamana adna pamana katiru amisiko agama istimbat amisiko agama na amay ka bagkukulik so hadithu Rasulullah na fadribu biqawli al-haid na labad niyo so katiru agam away ni so katiru amin ay manan yan na uda subad ka so pamana madhabu Imam Shafi ang makasusubak si kusunna na inuma de kakaptan sa madhabu Shafi at ka masusubak ka na masusubak ka kaaya subod ko Imam Shafi na ugo korek so hadith na ayam madhabu Imam Shafi nagyang utuwa hadith na baso katuruyan separiran o bago aso katuruyan na may kapakasubak sa ko sunnah nake wali yung mo tapata imam na isusundin nila so katuruyan na antam tali po kasambin dalukiran yuti pa man asasambagi na paman na nainok kaluyak na na ayakap kadadagi man to madaglataw na ayakap pagagamaw madaglataw na kang grupo iman to kapkiri dago madaglataw na aya kareli pa to mga grupo iman to na so mga grupo aaya pananawagin na so grupo niya na jahiliya to ino to kapti sa jahiliya na aya kapti no sa jahiliya na pagaw parek kupakrek yan so madaglataw na ada di kad nagyang takaw parek ang bida-bida grupo nagito jo jahiliya kapti daw to daa onaan o ansar grupo ansar agu grupo muhajirun apa man napi mo bantu ko Allah nagupi mo bantu ko Rasulullah baad menauna na nga dua grupo apa man napi ko Allah mendo pa man naketo nakano lang kung ano makalalang sa ayat
abantukan si ko mga muhajirin na gugyong ng mga ansar. O gayit, nasi ko pa man nakiyataw ako isa ko mga ansar, nagukiyataw ako isa ko mga muhajir, at tiginayalan ansar, tigma mo muhajir, ayalan muhajirin, nandun ay tigo Rasulullah, abida wal jahiliya wa ana bain adhurikum. Upaman na obituy wallah, giyan mo ta, kaya pananawag giyan mo ta sahabi, ayat tiyawagin na su ansar, kagiyan mo ta na dirang kasi nabutay. Miya nga po wala ansar yung muhajiri. Na makaptido siran na miya na nawag sa ko mga muhajir at tinayalan muhajirin nais ka ng mga muhajir nakate abib sugot at tanong ang mga ansar tigma mo mga sa ang ansar yayalan ansar nakate abib sugot at tanong ang mga muhajir nakiara rangitan na Rasulullah sa bitu niya nagyang mo to agad na sa jahiliyah abida wal jahiliyah wa ana bain adhurikum paman na pananawag jahiliyah na paman na sang na daw kanot mada nati obitu bitu Rasulullah sa jahiliya na di penarikab tu jahiliya sa grupo nga apa man na ay pamimit sa din sa makagrupo apa man ayah hadap ya ko grupo niya na ayan ang agama na jahiliya radiya aba am radiya kaya tayo miturun sa jahiliya na sa Rasulullah nabasag ayah mana sang ano grupo kang grupo na lagi duki ang grupo ang sarago sa mga muhajirin amia gugupo ang tadua Ayah buah hadap ang mga ansar ako sa mga muhajir na makasumadag lataw sembayang. May sampai su akidat ahli sunnah jamaah, may sampai su agama. Kena bayar na maraniran nalangon ako mo meron na kailangan na kinapagiraranangan na muhajir. Tingmo mo ansar kailangan na kinapagiraranangan na kon. Ansar begitu ni panulon niran. Na iman to na mga grupo na gina ni man to panulon. Gina ni kiyabi na sa mga muslimin man to. Aso mga grupo na knabay ran awi di Islam katatalikudan na rin niran. Kaayay po na gina na subgrupo iran. Na ayah padi buat kau biura pa man ang grupo na knabay jahiliya. Ayak sumban na sa sunna Rasulullah na ipakapir ginawang ka akya so umadat lata ko kasumbi nga si miya ko ket ko grupo nga. Kenapa ibu ipakapir ginawang na siya gitu nami tumiya per ka ko grupo nga kagito jahili. Gitu pa man siya kina pa man Imam Syafi'i na miyatur nagyang takatur at tingong tapaman na nawadito an yunsara hadal ilm wa yu'mala bihi wala yunsabu li sayumin sak na tiwi Imam Syafi'i gitu na ula imam na ipakapipia ginawa ko dia ni mandingan-dingan na dia nga ilmu o matatagurakan na lumanggap kumadagla taw na minggu lalaniran sa apya did na deran tero ipunrakan leman ito pamana gitu katul Imam Syafi'i pamana kabek na tigin na giya ilmu ang matatagurakan na lumanggap kumadagla taw na manggil na bagiran na diran petero ipunan ng Imam Syafi'i ay mana na sa Imam Syafi'i na ay pakapipya ginonin na mauyag su agama kana bumuyag su grupo niya na iman to na hindi po magisi sa mga grupo iman to na ipatabi itiran ay tabi ito grupo iman to inatanong kaya binasay kaso grupo na lilikod din sa Islam na aya dilewon niya na sa grupo niya nantay di si man to antay na grupo niya kanos yan na pamanay nun yan di po magkusento na ikwan nagina ni so mga ulama na ipso parira na nagina na kang grupo suld ka sa nga grupo na ay sulda ka nun ay pamangdaw ako sa sambayan kana ba ay sulda ka na anma langon no paman na pamilya ko na miya kasulda sa iya grupo kariba to ka jahiliya to gitu bitu no Rasulullah sa jahiliya ito kapit sa jahiliya napakaw pare kaumbat si siya sa grupo namibat si iwan sa grupo namiya supa ka to na tidaw to na umanisa na Islam kapag inyo manambal ka sa duwa siya grupo napakasupa ka niyan to na itungan yan kapya sa solda masjid na tidaw ka no nagito kaya betul Rasulullah sang talangwan na grupo so mga ulama ahlusunnah na iniram bitu so langon na grupo ayah hadap yan nagyang ta grupo niya kana basok ipungnuong ko agama ayah mauna na ipakalanggap na sungaran ng grupo na jahiliya to nagu ayah nibtulong mga ulama na bid'ah paman na mga bid'ah to mga grupo kaya paman na unta ka pa sa tanong ayah maksad min maqasid syariah na hifdhuddin nagyong ta kapagisi sa tanong si agama nanto ni kapigisi sa tanong paman na uman isa na grupo aawid din isa na paman na panagitan sa ubatan ay kapakapagagumatan na kapagagama kang grupo kagina ni mantoy ka-fit na tanong imato na sa Facebook na paman na sang na mga bagay sila na simbaga kung nakapagnutup keluar kasang na ayah hadapakan na misang pekar kan susunod Rasulullah
nagu paman na penginang si Allah na saya ko tarima Allah sa paman na aya paman na matitindigan na pendifaan ng susunod Rasulullah. Kagina ni daun na niya na paman na sanga kapantagan na kapatay. Susak no na pagilin ulo na ngayon beli nga sa kuwan. Nino ko kisilita ko ya kuwan. Ngayon beli nga kasi saran now. Na sa Facebook na badiwan na dito ta so pumbuti ako pagposta na kami ni talag sa ngay kagina kaya beli nga kasi mga durus ko akidah ahli sunnah. Na kapag pumbuti ano to kapaman na dia no to di pipi sa murat. Na ba ko terus sa bomba peso mini suratan ukid na pakakuha ka nung sagun na kabasaw tambranaw. Na kaya kung pabusay ng soal wala walbara na kapag ewan na batero na sumyan lawad babay. Na nakagya kung maaloy gini ang mga Khawarij, gini ang mga ISIS na hinari ang suka papaman nakamamata ni sa gini ISIS na tinaginam si tindag ka na importante na nakataon na nambuli ka sa Marawi. Lalo to? Ano na yung manang ito, kataon lang nambuli nga sa Marawi. Kataon lang natin na makapituto na kanubo. Natiyak na kuwan, paman na pukas ako na nga nakapangangalaka. Der paanan, iman to. Aya paman na sunya, wan, aya ko makapitun na suwallah. Nabas kami ko makapitun. Na madaklam yan nubugo, na pibubasa nila ng maratag yung ito ha. Bae, na gumin ka kurun sumamong sa kiyong takya pakarabong yan. Na nasumya lamrang nung ta ba isa ko si bugungan na sa kami po. Napi ako siya kanon. Na kaya ko di kami makapunaragan na tinigin mo mo. At yan na diyan nakakibigay lang oras nga paman na busy ako. Ayun at yan ka ubod na kapigir ka ako na diyan nga di ikot. Kapag diyan na marataw na paman na sa oras na di kadang di magidiscuss na naman yan alamat. Minuto maloko. Ano di ba? Malumya na yung tapangangalakyan. Ugin na yun, timya tuloy ang tatigin na neno, kakataon lang na kwa. Makapituto na kanong sa Marawi. Allahu ana, paman na masay man to, paman na guraba. Yesu miya ni Rasulullah, paman na mga guraba, paman na giyang mo to, ang mibo pa paman na ayaw nakili ako mawid sa benar, naridu eh. Dahil mo na paman na ipunindaw ang suakida. Nabud niya kiyo rin sa giyang unta bubaitan o turun Allah. Apa mako na piangal ka kunian na oras ka. Kuan. Nasa na ko pa na miyo din kaya pangatitik sa kami sa mga kuan. Na paman na isentap man ari ako no ba iginugta sugod bugta kagi na di mang warning na paman na sala ko nuto susar no na pagilin Allah na paman na kanaba ko kaala kana paman na siya ko kapatag ya kapatay sa ayah hadapak na mauyag so sunno Rasulullah kagi na di pa magagunong mga sahabat. Isab nakaturo Allah niya ba't tanong na paman lagi mo ta paman katuro lang tatigyan qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mal alladhina dhalla sa'ihum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinun sunna paman nabogor kan tigu Allah pumagistorya sumiyang alalapis miyang alulugi na sira no to mga tao paman na miya ribet so kyaw kitiran aaya kata iranon na makauuntol siran lagi dedak lima to. Amadak la madadedak na aya kataw niya nun na makauntol. Ugait na dabatang untuk kabasa ko, dabatan no kidawa sa hadapan Allah. Kama tetendu sa mga ulama ako makapat sa ahlus sunnah. Nanti Rasulullah alaikum bisunnati. Pamana lagi du pakatutu ang alman Rasulullah digan kededek. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiin. Kapten wa tigur Rasulullah sunnatang nagitun sa wahyu Allah. Natulay tudugo na gupta tanong susunaw mga khulafaiyan. Natulay mani katuro Rasulullah para baba na magda ka sa Rasulullah na tanmani mantun na ito turuyar kasulala na maditu. Upang maga sisa sa dunia sa Rasulullah na ito turuyar ka. Natulay mani pituruyan pada hadis na tigin na khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Pamana ayat tigu Rasulullah amapi ang mga tao ay mana nang utamapi na makasususun si ko sunna ko na sa mga sahaba ko ori na sa mga tabiin ori na sa mga atba tabiin at nariwaya atba tabiin nanto na man ni paman na ay mana na ini turu Rasulullah ko ori no kawapat nga mga patgatus ragun kaso atba tabiin nga patgatus ragun ay mana na ito turu Rasulullah so kuan ano nga gato sa sunan yan. Nanto na man ikatiruya na paman na si Koreano to.
Nanguta hadith ati Rasulullah iftaraqat al-yahud wal nasara ala 72 milla wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 milla kulluha fi an-nar illa wahida. Pamana ti Rasulullah apamana suatu sa mga Yahud o sa mga Kristiyan na mibagi-bagi sila sa 72 naging tingna pagtawakan na kubagi sa 72 na langon makanan neraka. Antaw nun ni makabenar na tingin na mangka na alama na alayhi wa ashabi sa tawa ay kakakaptanian na so kupitak na gusto mga sahabaw. Barakatan ng mga may ibnu so kupito Rasulullah. Nanto na maninibig Rasulullah pamana kita turun niya gusto na niyan. Natigin na al-ulama warathat al-anbiya. So mga ulama isambi o mga nabi. Na endo ngap lagi di mabanuga so piura ulama ahlus sunnah ka pimo banuga kaya dedek ka. Nang utak kabasa ko. Pamanda so ulama ahlus sunnah na lumalakap sila sa dunia ugid na si indedakal sa isa al-Mamlaka al-Arabia Saudiyah. Kapaman na si sa Saudi na daberan paman napakapagulama amala aba paman na makalibis sa ahlus sunnah wa al-jamaah. Isa na no paman na kibibidag yang na naingan apyakan lang apiran ay akidiran akidat ahlus sunnah wal jamaah. Ay mana niyan na upluluba nga so agama nga nasinga bubaduga sa kibla nga kagina so sisiap no Allah. Agi nga Makkah ugi nga na so mga ulama sa Makkah, mga ulama sa Madina na di ka kededeg kaayangan ang pagdap ng mga sembeng na dudum sa mga ulama asira ni maawit siya ko akidat ahli sunnah jamaah. Si mga hadith na miya bati tanog yung tapaman na hadith di Mas'ud yung takya guri Rasulullah. Ada yang kedua hadis na miyado yakini al-Irbad ibn Sariyah ang tatingnan miya kaysa tingin alungan na wa'adana Rasulullah maw'idatan balighatan wajidat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun. Pamana miya kaysa tingin kini al-Irbad na piangusyatan ng Rasulullah sa kapangusyatan tanto pamana makapupuso baligha. Pamana miya ko natingin sa mga puso ami nagupaman na miya kaguro ko sa mga matami. Napidul sa kanan ya Rasulullah ka'annaha mau'idatu muwaddi'in pamana ya Rasulullah nagili kaya pangusyat tingar kami na lagi diga di mangungudasan nanto na tingini wasiat kami nakatis wasiat Rasulullah namya pamana masatan wa iman tingur Rasulullah usikum bi taqwallah was-sam'i wat ta'ah wa in abdun habasi fa innahu man ya'is minkum fa sayara ikhtilafan katsiran wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa innaha dhalalah. Faman adraka dzalika minkum fa alaihi bi sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bi an-nawajid. Aya wasiat kana Rasulullah sagi mutakia pamanna iti na wasiat takarkano na so panamarin na so kalak si Allah taqwallah. Wasami wa ta'na biyong ta kapumamakin na nagukapuguluti ko mababalo ya. Uluan sa apya pinatigin ayam miya uluan rakadon na orepan na makapumunsi sa habasa. Ay mana niyan na pamana isad na importante awasya to Rasul ang takapangunutan sa uluan amay ka pamana susugo ni nak nabamaasya mata na tigo Rasulullah pamana sa makapigid dergano innahu maya'is minkum sa tawa makapigid dergano sa malayat na mata na tingin nagkasandingan yan fasayara ikhtilafan katsiran na kele-kele ni nagyang buto kapakap susupa ka umadaglantaw barang-barang nga pamikiran nato na tingin ni pamana paman na wajib berkasagi yung oras na pananggila nga sa pumangi bagu ay mana niyan na pananggila tano sa mga bid'ah iyyakum wa muhdatsatil umur pananggila ino sa langon bid'ah kamata na tinguro Rasulullah langon bid'ah na kulluha dalalah ayat na may paman na miturun sa bid'ah na langon dalalah antay miturun sa Rasulullah na iman to na mga ulama tiran na bid'ah hasanah banyo edipkan anta mga susang nanti pura teng so Rasulullah anta kagiyong tadi tiru sa bid'ah hasanah anto na makatiro si Rasulullah fa innaha kulluha dalalah langon-langon na tingin bid'ah na langon kadedegan ay mana ni na ded na baro tiabi Rasulullah kan langon bid'ah na langon kadedegan basta siku agama na da bid'ah hasanah na iman to na nedak lima to nga bid'ah hasanah mi maulidan nabi ako ka bid'ah hasanah nato na tigo Rasulullah kullu hadalala langon nuto kadedegan na eno kari di madadegan sa muslim labor sa ka amranaw amian nekad na lagi dengan hadits Rasulullah na nga pan pumakin siya kito ad na bid'ah hasanah
Pamana pesesambindang su agama ko, pesesambindang su kateru Rasulullah. Apia sakni miari bati mantu na may kabaku kesupak susunno Rasulullah. Na apia su mga sahaba na ikirarang itirar kau banga kaptiso kateru iran na miya supak yan sukuan. Miya kaysa na siya adna isa ko mga sahaba. Siya kini Ibn Mas'ud. Na adna ini isa iyan na masalah si ko Umar. Na simbagu Umar lagi yang utua masalah. Na tiga kini Ibn Mas'ud dasak na tiga na amian negara su Rasulullah gibi paman nakateru iyan san. Na kiara rangi-rangitan su Umar pamakad migo su Umar na sangut oras na paman na misusugut na mentul niya na ulo Ibn Mas'ud. Adna tiga na amian negara kateru Rasulullah na pegisin na ko ngapan. Ay mana niyan na ape so mga sahaba na dirang papatutun sa ginawairan o baad na sati mabuha kateru o miso pakirang kateru Rasulullah. Na kay mato na kakadedeg umrah na nakagiyad na ulama yan na tinad na kaya bid'ah hasana. Na suwaki su ahlus sunnah na aya uluan tanong na su Rasulullah. Nanto na bitiro yan na langwa no bid'ah na kullu hadalala na lango no pamana bid'ah na lango kadedegan. Da bid'ah pamana ba? Paman na turuan kalang kadedigan. Antay mi terusan su Rasulullah. Aneno, badi mali paman na benar su kateru Rasulullah maray su paman na sunnan yan. Na maray gatanto. Na badi benar ang utak kateru Allah sa teri dedeg dan dedeg nami. Na way maray benar na. Na ida nga mamulang na paman na aya dira di pangapaman na panundugun na langon na paman na kebet sa bid'ah asar kad dadalian na piadaif. Na natiundugian ka madedeg siran mamu. Na suwaki su agama ini wallah. Aya kap kesabuto no sabagi na pamana sara ka makatabil ako sin amya ka begredi mata na pian ka tumyampe. Apia sa kataw amya na ko ahlusun na naskanya ni jemaah. Apia lang unta no sumiupak na mata na su agama wallah na din pagita ban wallah. Aya mana niyan na saka muslim ko kasi pa nga si sunna Rasulullah na sakay kay pamana decision sa ginawa ka. Magawa ko ron tadi ko ron magawa. Eno nga pagpili aso sala ka ko pamana sunna Rasulullah kamyawa ka ko sunna Rasulullah. Ape kilala sa lisan ka sa pamana gi. Nay manto na pira-pira mga ulama pendedeg niya so mandak lataw magingran sa Islam. Naginan sa tigo Rasulullah mga roy bida. Na ulitan no pagiktiar na kedatan no siko agama tano aya kapipikiran ron na makapagagama tano. Isar na pamana mi aliya pamana hadis kateru Ibn Mas'ud, berarti ang tanong nga kateru Ibn Mas'ud ka paman na ang tanong paman na may degi yung tapan na marong mga sahaba si sunna Rasulullah. Kung tatigyan, man kana mustannan falyastan bi sunnati man qad mat. Fa innal hayya la tu'manu alayhi al fitnah. Ulaika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam afdalu hadhihi al ummah wa abarruha qalban wa a'maquha ilman wa aqalluha takallufan. Ikhtarahumullahu li suhbati nabihi wa li iqamati dini fa'rifu lahum fadlahum wattabi'u ala atharihim wa tamassaku bima stata'tum min akhlaqihim wa sirihim fa innahum ala al-huda mustaqim. Tagi katerusan na si Ibn Mas'ud. Ay man nga kateru Ibn Mas'ud na sa tingin sa tawa pumabanog sa lalan na ayak kadegan na lalan na sulalan umiyang awapat asiran sa mga sahabaw Rasulullah. Kamata na tingin na so oyaw-yag. So sa moto na so akin na Ibn Mas'ud na riyaot yan so sabagi kong mga ahlul bid'ah. Kamata na tingin na so oyaw-yag na di ka makasasali kudis ka niyan mapifitna. Sira na tingin so mga sahabaw Rasulullah pinakamala paman na malay kalbihan sa ginga paman na pagtaw. Sira ni paman na mga lumpuy puso abarruha kalban mga pipi puso. Pamana sira ni mga tao alini ng wallah so mga pusuiran na dabiran kasig sigo sa lakaw kiran. Ay buah hadapiran nagyong takapakalanga po agama. Wa amakiha ilman na pamana ayan lumalambas na so ilmu iran. Mapiyasira ni puso so ilmu iran na ayan lumalambas. Wa aqalliha takallufan na miya paman na masanggilas siran o basiran ni makanggulo la sa dila ni mamba sa pamikiran. Dito manawakuan pamana matanto mainot so dira nikambas sa pamikiran kaayad na pigilin nila na susunnaw Rasulullah. Pinili sila na tingin wallah antay miniligiran so Allah li suhbati nabi hapaman na pinili sila wallah sa pamana sira ni itabanga o nabinian nagupinili sila wallah si ko kapakatin nga si ko agamanian antay pinili wallah na sa mga sahabaw Rasulullah.
Kita tigui ay kini Ibn Mas'ud apaman na kailangan na tarimaan niyo so paman na kaunayran fa'arifu lahum fadlahum tarimaan niyo so paman na kalbihaniran so kaunayran wattabi'u ala atharihim na ayatun dugan niyo na sulala paman na mga lakawiran ayatun dugan niyo na so ukitiran watapassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa sarihim na kapten niyo so kagagan niyo kung mga ulaw-layran na gusto mga dedebi at yan nga mata na tigo Ibn Mas'ud sira ni mata tagusi ko al-huda sira ni makakapat sa giyong turuan adna miya paman na miya kaya sa YouTube paman na mga ahlul bid'ah gid na nga paman na mga asairay man to na miya ko masirang ki ini paman na Albani na ito hada pero na iplis ka sira na ito plis ka sira na ayna Allah nasu Allah. Nah, kasi Imam Albani na namala ulama. Di niyan idadait sa Ginoo. Ano ba niya na-discuss sa ng mga ito mga murid. At tigin na bukor ka nung makipniskas sa maladiskas. Ay butik na sumbag ng sa sa ibu sumbag niyo rang nasubtito baka no di pangantang. At tinan na way. Tinan na sa katanong mga Muslim, anda tanong ko so agama tanong. Natignan siya ko Al-Quran wa Sunnah. So isa na miyari ba tatigin na wal qiyas. Siya ko so aqidah. So kiyas na kapakay sa fiqh. Okay na siko akida na ayaw buku tanurun na Al-Quran wa Sunnah wal ijma. So kiyas na di makasul si akida. Natigya gini Albania pa man na bigano di mangyas siko akida. Miya imigran siya kita tinasayk na astaghfirullah. Ngaribat ako. Siya buku Quran ako siko Sunnah. Natigyan naman pa yan. Natigyan sa mga sahaba. Ito na ilan niya kiran. Alal huda am alal dalala. So natigyan sa mga sahaba. Dadag sila dan taka pa man nasisirang uturuan. Nagiya mo tayo sa kiran natin nagiya man at tinadi pakatan na ngaran. So mga sahabo Rasulullah miya dadag sila ang taka sisirang uturuan. Na di ka naudili ra no basiran ginawa ribat sa mga sahaba. Kaengan pa kabmugag sa Allah gusto. Ugid nang mo to asya kito nang takalalampaw iyan na di niya bandirek. Upama na saka Muslim na paman na dingan direk nang giraw ka sa mga sahabat na sa turuan na dadagaki. Giya mo ta dingong gambal sa na to so to sa paman na madadagak. Aya budi na nung gambal sa nakagir kesupak yan sa grupo niyan. Na aya kayo riyan mo sa miya tiru giya mo ta paman na sumiyong kalban niya tingnan sisirang ko turuan. Natingnan alhamdulillah. Na ato na tingagiti na miya kaparate ka sa mga sahabat na sisirang ko benar na anto na itinigiran ayna Allah. Kasi sira mo benar. Ay mana na susala ka kira na dalala. Usupa ka nga na sa kay dadag. Nato na mga dikisibag tanuro. Ito isa o to discuss apa man na daw tumati. Kawati ino pungiraw ka apa man na sa mga sahaba na si kuturuan na aya para tera na so Allah na mangingin puro sa gyang nanakwan. Aras na sa kanto na para tera nga. At tiga si nga langon na darpa nandudun. Isaw na darpa yan. Paman na piyakatan na duwal na so darpa yan. Katatago na pamana sagiyan na pamana focal ars nas kana pumul ka baka malay sabut si wallah di wallah baka malay sabut si wallah di Rasulullah nanamia di dek sutaw nila ni mo to dami abad isyarat tigo akhirnya Albania pamana mia tiru organ na nada discuss karma rubang abtiru ada dek mga sahabat kuan nagiti pa man ay kadugtan wa aqida ay kadugtan wa sunnah na sunnah Rasulullah agir sunnah mga sahaba basta kaya mga supaksan na apia grupo nga apia madhab ka apia loks ka nalubad nga apia katiru ka nalubad nga kabad na riya ka surga nagkuha nga sa grupo nga da o ay nga parate sa grupo nga kagyo pa man nagi kapitian na miya dideg ka did na maton ka kasurgan sa grupo nga ay kasurgan na sa kawete ko sunnah Rasulullah sallam. Kailan ni mamadangay pa man na sumiyabay kayo na sumuad na pigisin niya sa Rasulullah sa mga pakaisi paman na sa pagpakadaklo fitna. Ato na tigi wasiat karak na pamay barat na mindakal sa grupo, mindakal sa fitna. At tigi na si kaka paman na sungo kayo sa ang mga Muslim. Ay man na sa kung makakapat siya ko sunnah. Tina may kabadid da imam dapat na paman na grupo kumakapat siya kukuhan ahlus sunnah na kayo man doon na mga tao kumakapat siya ko ahlus sunnah kuhan, ketuon na ka na ayat doon itigur Rasulullah fa'tazil
tilkal firaq kulliha walau an ta'adda bi asli sajarah. Ayah wasiat Rasulullah amega beded na pamana kedigilan ka engka peda kasih ko ahlu sunnah ka langun grupo na langun dedeg na tunay ti Rasulullah i'tazil to mana i'tazil ayah mana niyan na langun kan nutu talaka giung talangun na giung ta grupo sa apia ti Rasulullah ayah me peropaan kana me kekebega giung nga pamana begang kasih sa giung tua pamana eta dua kayo sarongkat na tingin maupat ayah mana niyan na tunay sebutan sa nga wasiat Rasulullah muad na ame ka so grupo na pagkadedeg na tunay ti Rasulullah i'tazil bagakan ka talaka nga awain ka api aded dapat ka nah ini mga di ada mga di paman na iplawan tanong sa nga paman na wasiat Rasulullah sa kumuad na wasiat Rasulullah ame kami kada kalso fitna paman na langon no firqa kataon ka madedeg na talakan ka i'tazil ngay man i'tazil nang yung awatan ka tago nga sa likod ka api at tigura Rasulullah ay mapapamana maprorupaan ka na may kakakabga sakabu ipaman na makakapat siya benar na may kakakabga nga bagang kasagyang utuwa mga bekawag yung takayo sarukan dan tingin mo patah kapatay mana niyan na ayat na wasiat Rasulullah na suka kapati ko sunnah niyan sa api sakabu na gitu yung jamaah ada mana paman na sayang sindi paman na orientan sa ginga hadith o ginga ayat nga paman na tigu Rasulullah kul ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba langon na tigu Rasulullah umatak na langon pa ka surga inun tabu susengka namiyam sa mga sahabat tigu mga sahabat ya Rasulullah badabla sengka ko ka pa ka surga gina ni ungayatan na tigu Rasulullah oy man ata'ani man asani faqad aba satawa pamana sopak na kulian gitu ni kaya sangkayan waman ata'ani dakhalal jannah na satawa pamana unutan ako niyan napakasulji ko surga ay mana niyan nagyang mo to akia pili ka sa pamana sala ka ko kito Rasulullah nagyutud ni kaya tiro nga sa diyak nakikailangan sa kasurga ni Allah kagito man ang utak kito Rasulullah man asani faqad aba satawa sembi niya sa sunnah ko nasab na rasumyang ka nasiar kanan matatagu disisyon na sa katawa Muslim nakati so paman na wasi paman na solla paman na katuruan na katanuma bukong tatigin siyak na ini paman na pagpusa tatigullah tigin na innama kana qawla al-mu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun ayman natigu Rasulullah betadu mga mukmin betadu mga tawa ayah hadapiran naswallah ayah hadapiran nasusunnaw Rasulullah ayah hadapiran nasukapakasurga iran na ayat tingin na paman na tindigiran ayat katiruiran igira ini tawakiran so katiru Allah naguso katiru Rasulullah na doon syariat niran pemimili kami di ayat tingin na paman na yakulun sami'na wa ata'na na ayat matiruiran na paman na miyan kami nagupong unutang kami ay man gina ni paman na pitero tanong lab tindig tanong basta ay man ka gitu ikatiru mga ulama ahlus sunnah ida samita qala Allah qala Rasulullah na gitu so agama na lakay nga tangilaga amay kaya kenegak katiru kumana na katiru Allah katiru Rasulullah na opini nga giyong utuwa tangila nga tigu mga ulama kagito na gitu ikasurgaan ka nagi ipaman na pananaw Allah ayat tigin na paman na tindigu mga mu'min igira paman na initawag kiran so katiru Allah katiru Rasulullah nagyong na miyapya mamakinagami nagupaman na miyang unutangami na sira na tigu Allah so mga tawa tumagundong si ko kasurgaan pagninang si ko na paman na kaya sabutan tano naguso kape peligro gini masa taniman to masay niya paman na so di niya ipamili so agama niya na mata-mata na kededeg so di niya na paman na pemikiran so paman na agama minitaling mo Allah kakata tagu zamay ito amaratabat na mata-mata na kededeg sa lagi daw taketurun Allah sa pakatalikod na bisa lagi do kaya talikod diyan na paman na ipang si Allah naturun yan sa mga puso tano sa aya manggalabag tano na susunaw Rasulullah sa Quran wallah sa salam ng sano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.